Sa nagpadayon nga kampanya sa kapulisan sa dakbayan sa Mandawi patok sa illegal nga druga, usa ka 30 anyos nga lalaki ang nasikop sa bypass operasyon sa Kaldiruhan Barangay Magikay sa dakbayan sa Mandawi. Gila ang dinakpan nga si alias Ronald, 35 ang edad, taga Barangay Oriental, lungsod sa Consolacion, Cebu. Wala siya makadagan pa dihang usa ka pulis ang nagpatuong mupalit kaniya og illegal nga druga. Apan dihang ana sa kamot sa suspitsado ang illegal nga druga, dali kining gipusasan sa mga operatiba sa SDO sa Police Station 4 sa Mandawi City Police Office. Nakuha sa mga operatiba ang pinutos sa gituhuang shabu nga moabot og 1 ka gramo nga nagkantidad og 6,800 pesos. Kalapasan sa Section 11 Article 2 o Republic Act 9165 ang giatubang nga kaso sa dinakpan. Mupalaw pa ang kapulisan sa Kasuntingan Police Station sa koneksyon sa illegal nga druga sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.